kita. Nakay, pangpangasin ko mata. Amok nga day ti high blood mo, kinagnak nga pumudot ti ulom no. Makaskasuron ka, kot sapay ko maata. Hangga ko mga makakaungat. Ang lalo no agapat ha. Kat, anta ko mga ipakpakita kinjay anak ta, ni baka agkaroon iti negative effect kanya na. Nya, iwasan dati agap apat isang sangwanan na. Nya, sapay ko mata maawatam. Basta importante kanyak. Handa maluklukwoy. Agyaman naklakay. Ay, tumatawag. Hello? Miserit, Ije tulat ang likoden. diyan mo na dati hindi ko napagkitaan ta. Di kasi mo na dati. Ije tulat ang likoden. Ya? Okay. Okay. Mildred, ada ka dita? Mildred. Ops, papanam. Apa yung nga mamumtim na agad di magot ko? Siguro lalaki da kanya. Shopee delivery, sir. Alam, amok ni Mrs. yun, sir. Kanayon na everyday nga ada sa delivery na ti Shopee. Apa yung argo dito likod ka magmag na? Ada ngamin Shopee dal tabangir so nga dito ya ka magmag na. Ay, kasjay. Pasensya na. Ni sir, to parcel na. Yaman na ito yung bakay. Shopee manay. Tila-tila ti pangigasgastusan ti kwarta na yapo. Humatuman ti dara ko. Sus, nagkatupil lang sa bali gastusan dita. Nagsa-Shopee ka manay. Bakay ni, tubig. Kimbaga mo gamin na bakit no kwa tawag na ta. Amo mo ti magasgastos no kwa ko masurpresa na tamot tin no kwa. Dato man Shopee nga umayan nya. Pas bawasan mo ti Shopee ano kwa. Good night. Nagkadupil lang nga bayadan. Ay, apaw. Anyan na ya. Ay, makapapungtot ka. Nyakad din. No, daduma magamin ako. Iba gamot agamin no. Kuha, gumatang ka niya. Ang bumudlaan na kiji, gargatangam niya. Na masusurpresa. Sige, maudi dahil na Shopee mo na. Apo, delivery apo. Ay, damang delivery na. Ay, pagpagatuloy ka lang mga niya. Yes. Wakay, tapayin yaman na ito yan. Nakaya nga Shopee daytan, Lazada daytan. Kulang mo gamin nga mali ang shopping, so nga Lazada laktan. Apay, lukluk mo da. Ay, ang tandak man nga tan. Apay, nga. Yan nila kay? Kakay. May upkit mo na ito eh. Ay, ayam para kini baby ata. Para kini baby. Ay, ayam na. Ay, so. Ay, okay lang. Kabil mo natagtanin dita Lazada. Sige, kabil ko to yun Sige, makamampi pa jawar. Kami pa jawar. Ay, kung gayam. Apay, sumamanungay mo na ito 2,000 lakay. Anya, 2,000? Sus, ayo. Ayun, kakasip ng may amang... Natupi makagatang iti bread ko. Naipapuro pa iti bread ko. Malangan natupi lang gumatang. Sa tunay ta, 2,000. Ayun. Hindi na yan. Ay.